Bago magsugod ang buwan sa Marso, daghan sa atong mga kaigsunan ang biktima sa sunog ug usa na niini ang barangay SAMBAG-2 sa Cebu City. Niadtong Pebrero 25, 2022, nasunog ang 74 kabalayan, kundi nasa gibanabana nga 1 milyong kantidad sa kabtangan ang gilamoy sa kalayo. Sa investigasyon nga gibuhat sa Bureau of Fire Protection o BFP, mga batang nagdula nga nasa edad 5 hangtod 9 ka tuig ang panuwigon ang nahimong hinungdan sa sunog. Busa gihimong temporaryong evacuation center ang Regino Elementary School, kung diin dinhi pirmi ang mga biktima sa sunog. Ug naabot kini sa BG Party-list 108 nominee na si Atty. Mico Clavano. Diretso kining gibisita ang evacuation center. Sa iyang pagbisita, nahibala ni Atty. Mico Clavano ang mga panginanglan sa iyang mga ginsakupang nasunugan. Nagpaabot pod si BG Party-list 108 nominee Atty. Mico Clavano og mga pagkaon, mga sanina, mainom na tubig ug relief assistance sa 74 ka pamilya na kasamtangan nagpuyo sa evacuation center. Matod ni ka-BG Atty. Mico nga dili igo ang ayudang ipanghatag sa BG Party-list 108 pero isa ka maayo nga pamaagi kini para sa pagsugod sa mga pamilyang nabiktima. Samtang pagkahuman sa iyang pagbisita sa mga nasunugan, gikumusta po ni BG Party-list 108 nominee Atty. Mico Clavano ang mga senior citizens, habal-habal drivers ug senior citizens sa barangay Mabolo, Cebu City. Ug dinhi, gipaminawan sa atong ka-BG ang mga panawagan, panginanglan ug suwestyon sa mga ka-BG nato sa Mabolo. Sa inganing pamaagi, mas mapadali ang paghatag serbisyo sa atong mga ka-BG sa probinsya sa Cebu. Bisaya Gyud